Wala pa bang? 2 minutes. Pero kung mali ayahan ko kay Army man, sit niya. Tabi, tanaw daw namin tanaw, be. Saan oras, be? Oh. 1 minute. Tanaw ba, be? 8-1 mga ni. So, buntag na. Huwag sa kuhan. Oh. Buntag guro pirmi. Ha? Buntag, buntag permi? Basin. Yung sabi na nakaputan na 20. Oh, basin. Sit na buntag pirmi.